What's up guys? Balik sa mi karon. Nami karon diri sa Indahag. So mag road trip mi from Kamamanan padulong sa Barangay Gusa. Diri mi nag-agi sa South Diversion Road. Time check, it's 2:20 sa kahaponon. Uban namin ninyo sa akong paglaag karon. Diri na punta sa Cagayan de Oro City. Tara, let's go. Diesel 54. Right dire ta, left turn ta. Kay adto taog Kamamanan. Then Gusa. Nag-construct na po sila og dalan dire. Yaunahan gi bangagan nila. Nakalabay mo ko dire atong yaging adlaw.
Masyado na kayong dalan rin sa Kamamanan compared sa una. Nako yung old video dire, katong old nga dalan. Pag-check na lang sa ako mga videos. Overlooking gani diri sa kuan guys, so kaning sa right nga part. Diyo. Overlooking kayo. Sa daw ta muunong. Diyo kana diyo. Na overlooking diya. Part mga balay man siguro na diya supos. Sa daw ta muunong kaso dali ko kay dagan po ko i-shoot karon. So one lane din dire. Murag kuhaon siguro ning balay dire pohon. No, kay ang dalan kuan pa. Left turn ta. Overtake. Siguro dire na may mga kuan ribbon sa ibabaw, dili ko sure right turn din to dire guys sa street. Right turn.
to Jarbor High Extension ta. Pwede ka makagi diya, right? Pero dire lang sa tamagi. Straight lang ta. Tapos right turn din ta. Dire Jarbora Extension dire. Going to Gusa Galaxy. Mingaw kang dalan karon guys kay Sunday man. So basta Sunday dire sa Cagayan, mingaw ang dalan dire. Pero na po part nga traffic yapon dato na sa sentro. turn ta, gawas ta sa Cagayan de Oro National Highway. O din yung Galaxy Gusa dahil guys. Weekdays ni dire, grabe gini ka traffic.
right turn. Okay. Ano yung National Highway guys? Barangay Gusa pagyapon niya siya. Di ako naan makatapok ta sa bridge. Ugman na. Ay, tsada dito kita ang solar. Ano yung Bigaan Bridge? Boundary sa Gusa to Pugman.